Hi guys, good morning guys. Si Balmo nung igamit guys sa dagan sa taron ha. Sige, dagan. Nunong dagan guys, Oh, pak. Puja. Tawa na to guys, kinsa tong atbang. Uy, si Yusung, ha? Ikaw tayo, peti ka, buwang ka, ha? Ayaw, may sukol, yung kaya, tuyok. Bugo, paslan! Yung pa. Ito tayo guys, ha? Nahan, balik mo na buwang nga natin, tuyok. Pisti, nilupad. Sige, basta taginit kayo, kasi mamatay. Tanong sa tatats, tanong guys, sa kalibunan. Sige na, ikaw ba na? Tulog, pisti ka, di ka sukol, di ka ha? Di ka muli. Tagda mo ka man di ay. Okay, push guys, push. Pucha. Ay, nanawag ko ba na ay, Pucha, nailiya ka? Uli dito sa inyo. Wala. Taran. Yay, nabisit ko yung guys, makahit ka gamay. Ang baliling. Okay, go, okay. Okay, nasakit. Piste ka? Salamat ka, okay live. Muli sa space. Okay, laban. Dire, padul. Ipagdagan. Piste ka. Yay. Ouch. Baksa ko gamay. Yay, na dragon. Tuyok. Ay, kasakit. Wah. Yay, hindi dyan muli yan. Piste ka. Tuyok ka. Piste ka. Yay, go. Ay, guys, ano ba siyang Dragon Ball, guys? Taban! Ulit! Okay, yawa. Ano na? Ay, ibalik ang baliling. Piste, ay. Di ka kapatay na ko, okay? Balik, di dyan ka muli sa inyo, ha? Ulit dito sa inyo, ha? Ulit dito sa yung probinsya, piste ka, tuyok ka. Tuyok ang kasing, guys. Tuyok. Aw. Okay, dali. Luy, tabang. Sana. Di ka matagam. Patulo na naman batay. Buang nga kapiste ka, ha? Push guys, push. Yay, nasa pusling. Samuk ka niya kalingaw. Patagad juga, patagad. Piste ka. Ha? Piste yawa. Piste. Ay, labang. Uli guys. Pahil sa tapahil. Dahil na, dragon guys. Hindi siya uli guys. So, pahil sa tapahil, gilok ng kamay ang Yusung. Ikaw, Lilia, ha? Pagduha mo, ha? Piste mo, yatay mo, lamunan mo. Ha? Mga yatay mo sa lamon, ha? Yatay sa lamunan, ha? Tayo pala sa guys. Laban! Tuyok! Sumay gombo ang Steve, di pa sa punch. Sa punch na siya guys, punch. Kitagan. Go! Ayay, na yung sapatos sa dagan guys. Saan na siya guys? Medikero na siya. Ligid. Ikaw ha, di siya ko ulit sa inyo ha. Ulit ha. Sapyaw. Buka balo. Okay guys, so na-push na to guys. Laban lang. Kucha! Tuyok. Ayay, nahanap ko na mga di yung nga way buot. Ay, piste ka, yawa ka. Palitay ng sapatos sa imong mamay mo lang dito labay, ha? Muli ka man di ay. Tarayang kuya, ay, ha? Ang dragon nga, himong wati. Ayay, himong dragon. Pusilak. Iga. Kagam. Asaram tong bata, dari ngalagan, walang si Dora. Ikaw ha, nagpam, di kong ingo, ha? Tabang mo guys, kaya ipatay ko sa ling guys, uli, shot, buhat ako, uli, guys, nice one, okay, take, push, taray, bata nga kuha na, ibang buka nga yung sapatos niya, yarap sa daan, so diin na siya, okay, Luigi, sukol, kaluwi sa nabi, kaluwi, ipatay na Luigi, kabugo sa nato niya, Gaduwa siya, sige po siya padre guys ha. Aka, wala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 guys,
guys, tabang. Tuyok. Tuyok guys, tuyok. Punal. Cicaw, ninja nih. Nani ninja lahir ninja. Nani lahir ninja. Sama sebelum dika. Ano na ho? Sebelum dika. Darang Yuzong. Naik kalagot ako. Yatay. Pisti. Nama si Bruce Lee rin. Nasan ang nota mo. Gusto ko ang nota. Tere. Nahimong wati. Dagan sa takay na ay wati. Nga na ay iko. Kibol nga wati. Ka. Ano na guys? Ano na, ha? Kabugo na mo ay na pag-email. Buga kayo Yuzong ka. Kaucho ka. Kundi ka. Asa ka ato dito tago sa lukuan sa mong mama. Ito ha? Saman? Ha? Yay, tipi-tipi. Kan na, tipihan na. Pistiha kay gawa kaya. Tay kalabunan, teman. Ha? Ano na, type sa kong type? Yuka. Ano? Sikat ka? Sikat ya. Pistiha kaya gawa ka. Spinning wheel. Spinning wheel. Siya tapos. Oops, ups, ang Yuzong, tabang! Ay, kubiyay, Franco! Punyata ka! Dito. Sugor mga gikagid! Tabang! Namatay, Bistiyawa. Sige, nabuhay na ko, guys. Diba? Ganun buhay, guys. Magic rin ako, So, tagan sa jagis sa tagis, sa tagis, Dali. Lord sila, guys. Isa pagsugod, Franco. Makitaan ka diha. Puchi! Zero power link! Patay ka! Patay! Namatay si Kong! Sinyata ang Dragon Tour! Ano na, ha? Balmond God ni! Ikaw, Dora the Explorer, laagan ang sapatos, Deson Obon, pasagdaan, ha? Asan naman ako mga kontra? Tara. Diri, asan na yun? Librat. Kaya si Bruce Lee. Kanina si Kuan, kaning naay gitara ko aray. Kung saan gitara niya? Gunting, ha? Bruce Lee. Psha! Atay! Tara. Patira break si Paliling. Si Paliling. So, asan naman karoon yun ay? Tagay. Kaya patsyunda ni Ate naman siya. Pisti ka, ha? Nilapot ka mo. Pabis tagay. Mag-lord sa tapatsyunda sa mga buo ngayon, ha? Tampay mo na yan. Nagpantay mo na yung mga COVID. Ay, ito yung COVID, ha? Tuyok. Pisti gawa. Psha! Patak! Uy, pati! Patay. Darang Dora. Pisti ka Dora kaya. Waka pisti yan. Dora! Tabang! Pisti. Wala mo na abang ang yatay. Ipadaw na ko, guys. Sige, madagan ko mag-jogging ko. Buka pag ang espada kong ginagod. Sige. Sugod. Kaya padaw na ko. Padaw na Superman. Tuyok sa tuyok. Power slide! Sige, Leslie. Saan naman? Hookah! Pushcho! Ang dragon! Patayan dragon, guys! Darang nota mo ay nga. Dako kay Koreano. Ouch! Sakit siya, guys, ha? Dora the Explorer! Patay, ligid. Ano na? So, GG sa taron, mga bugo. Pisa na mga alam mo pag-ML. Buguan ninyo. Ay, katali naman doa. Piste ako paningot. May pamalibang panington pa. Victory! MVP lamang! Easy. Balmond God. Yata nyo! Anong pagduwa ikaw Yuzong? Shout out to Yuzong. Bugo ka. Kakamaok.